Kabuntagon, tinulang isda, og crab. Yan. Tulan akong buko. Yan. Murag si Uwi ay nagpakuan sa iyang likod. Hilom. Lagi siya ganahan siya diri sa gawas. Ara lang ka. Dara. Dara. Naog ba? Diri. Are. Natuhan na lang ang mabili. Ay, Juday, di ka ba ang patutoy? Hindi, magpatlon ka na. Ako na lang. Papa, namatay pa yung usanor. Si Chashi, no? Sachi. Nadito siya, ay. Hindi, Rose pa dito yung... Pamana. Kinsa na siya lab? Tubig? Pamana siya diri, ay. Gipo ni kamot. Noon sa... Ma. Mayabo. Nipple tape. Ayos. 200 plus, muguro ni kabot. Ako na yung pinanay. Dagan kayo. Put it in. Round kanan. Out. Tago lang ni. Where you buy that? Buton. Put it your nipples. Hala, ni palit mang kalag. Nga may manggadira. Mabitaan ako nga asin lang kayo. May hipon. The fucking shit. Nag-video ko. Nag-video din ka rin. Yes, you. Big muscle. Kani kay katong solar o Solar eclipse. panty shirt ni Uwi. Kitra pa ni Wow. Favorite. Tanaw na to design. Wow. Uy, nice. Nice no? Manakita naman ko ano sa TikTok. Magani. Maligo ba nila ako magamay kayo? Uy, stretchable siya, uy. Hindi masigo. For 6 years old, gumagani ni mo. Ako gipalit.
Mama, din di maguba. Gamitan ni may nag-school mo. Basta magbilangkad ko, di na siya makita. Di na siya makita ang lubot. Ayun, sa bilangkad. Kani kay solar. Kasali pa jud na, uy. Kulay sila pa dito. Awalab. Wala. O kabaw ka mo install ani. What install? Tukong ka ni Papa. Siguro ni Papa. Ha? Pwede na dira sa gawas. Ana. Siguro ni Papa kan-ani. Oy, dapat maigo mo na sa init yun. Gani, dira gani sa gawas, ana. Di dapat ka nindot ka ng nasa sulod sa balay. Na ang solar nasa gawas ba nang Dira na sa gawas kay para dili mo pasok kay ni gabi eh. Kanira ang gigamiton. Understood? Kan-ani ang Do you plastic. understand? Plastic. Lisod na eh. Lisod man siya nga solar. Labi ni Bi. Bitaw. Sabi lang katong solar nga rin sumpay wire ba? Saan ni? Asa ni? Pili sa po dapat mo nag-i-grill mo kuna sigod. Kuan gani barim na. Bayam tayo butara sa atop. Piste. Lab. Ay, sakto di. This is for and hair wax. Hair wax. So itong hair wax guys is nabili ko lang sa Shopee, 99 pesos. Dalawa na siya. And iyan magagamit ni always sa school. You betrayed me. I know I hurt. Oh. Oh. Okay lang. Punong-puno ah. Sayang. Ano lang eh. Ano ito magkita bangus? Magkita bangus eh. Sandok na ko'y, gutom mo kayo kung tanong. Yum! Yapon!